Apay sa pipila ka mga mamalitay og karne ug isda, ang gipahigayong surprise inspection sa Office of the City Market sa Dalan Iscanio dapit sa Maynovo sa Barangay Ermita ni adtong Miyerkules, Marso 20, 2024. Alang ni Teresita Remos, 28 anyos nga taga-barangay Kalubihan ng Dakbayan sa Sugbo, dako kining tabang alang kanila. Okay sa tayo no nga nung i-inspection nila ang bawat kinuha sa market kay ano man para po ma-assure po sa nagdapalit po nga kanang ilahang gipalit is kana sa sakto sa market. Sa gipahigayon nga inspeksyon, niabot sa 18 ka mga timbangan nga depektibo o sobrang pagtimbang ang nasakbit sa mga sakop sa buhatan sa City Market nga gipanguluhan mismo ni Market Administrator Robert Barquilla, kauban ang Task Force Market nga gipanguluhan ni Jimmy Fortes. Matod ni Barquilla, kanunay nila kining ipahigayon aron masiguro nga maprotektahan ang mga konsumidor batok sa mga mapahimuslanon nga mga manindahay ug isda ug karne. Sila mismo as ang mga vendors magbantay kung silang timbangan nga dili nila isuon or kung tanaw nila nga naay diferensya ila ikuan ila ilisan kay kung di nila ilisan ato man gyud ikuan confiscate na to sige man tag operation timbangan so meaning to say magbantay sila kung manika sila pero kung magtinarong silang pamaligya dapat ang ilang timbangan sakto gyud. Moabot sa 500 pesos ang multa sa mga manindahay nga madakpan nga ni gamit og mga depektibo nga timbangan, digital man o mekanikal. Gawa sa Carbon Public Market, magpahigayon sabsilag inspeksyon sa mga pampubliko merkado dinhi sa syudad sa Sugbo. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.